Makakatigom, makasasalabalaan, madasigod sa panahong tanan. Si Hesu Kristo ang nagahari kanila, hiniusa sa lunseng gugma niya. Daygon ta ang Ginoo atong Dios, manluluwas sa tanan, himayaon nato siya. Maghiusa katawan nga tanan, magambahan kaniya, magambahan kanunay. Ang iglesia nga tinawag sa Dios, masinugtanon sa pag-alagad kaniya, ug buhaton ang kabubuton niya. Sa kasayon ug sa kalisod magpadayon, kay si Kristo nagmando siya gayon. Daygon ta ang Ginoo atong Dios, manluluwas sa tanan, himayaon nato siya. Maghiusa katawan nga tanan, magambahan kaniya, magambahan kanunay. Ang iglesia mong tinawag o Dios, may pakigdait ug may paghinigugma.